lang hilin eh. Maadong buntag. Og salamat Lord, salamat sa gasa sa kinabuhi. Matag adlaw. Mainit day biog sikwati. Parisan og pandesal. Tulo ka angkan. Bitanong sikwati ko. Simana naman kabin sa pao. Ang ganda man katuwa nagbuwad sa init sa bata. Ano sikwati? Boarding sa tanan. Mainitan ninyo sikwati. Kakao. Sikwati gikan sa buho na palanda. Hot. Alam na kahit sila sa gawas nagbuwad sa init. Iwad ang bata. Ipaadlawan. Mainit rin do. Kumusta mo? Mantiri Ulrich. Ha? Aman. Nasigaanan. Mabulo na rin mo. Sino may kibo? Kilala yun? Yung si Carla rin daw. Ano ba? Sa may baba ng may ano. Mama, initan nitong tanan. Best and family. Good morning, ma'am. Ma'am Almalim. Og ni Ma'am Yuning Ayok. Maitag pandesal ma'am og sikwati. Bilma Makabalo. Morning. Pili sa tanghap. Ma'am Medina Kanyite. Amo nga ni Iharon. Sulinyo, good morning ma'am. Asa ka na dapit ka? May itang sikwati with pandesal. Dia sa Dasmawan, Cavite, Maynay Pulita. Og dia sa Saudi, Ingracia Moral. Morning dia. Sabados buntag na dayron. Salamat ninyong tanan sa kaunay pag timbaya sa ang video. Pasag mayon nga balik-balik. Na mayon nga na mura na kuno kog buang o kira. Salamat gyapon. Salamat gyapon sa mga grasya sa kinabuhi. Sikwate, Ma'am Yuning Ayok. Salamat kaazo, ma'am. Sana nakatulong nga naghatag sa mga gamit sa mga sa bata. Hanggang salamat. Kibaw na kaukin sa ka. Di ka magpa-mention pero kibaw ka mananaw magkasama ang vlog. Salamat kaazo.
Last na lang maninghang kakao kung bisikwati karon. Siya ami kanyusa basig magpalajag tableda, maandam ko dawat, naghuwat ko na imong ipadang tableda. Ami tingnan mo nga ako rin kan kaon. Ganyan mga alas 3. Kaan upaw. Hindi ka man kay quarter to 6 man to aning gawas. Lagi paintan ang bata. Painit silang dua. Paintan nilang baby. Ako ni una og pamainit. Gusto dia ko das Valencia sang isuon dia Rodrigueza kagubot ito gabi kay nida sa ospital tong anak sa isong laki Jomar Borato kay kuwang kunog potassium na-admit na kuan karon na sa Kalim Hospital siguro kay nara mas Valencia. Kaya ada pun yung kuang potassium kay bagsak depod. Kaya katulog ko nito na kuan gahapon. Makagalaw lagi. Laban ng mga apo. Law na naman bag kaning mga. Laban ng mga apo sa hindi mga kagugulay. Mamili ra. Kanang Jomar kay napata magud na og kuan kanang panabaho nag-working na eskwela. Ya karon balik ka siguro sa lawas. Luoy naman po. Operahanan na balahin sa pod og kuan sa ilong. Kaya din mo nas Manila nagbataan nagtrabaho. Hindi man na nag-working. Karon to anas Bohol mo lito balita gabi. May picture recent na nga. Kuan. Dana sa ospital. Puli-puli naman og pangasakit ang mga pagumangkon kay tas dumagiti si Inday Cristel Anpod gitirahan og appendix. Nagsin postor bilin og picture. Wa pa siguro pud magagawas si Cristel An paana pas Jomar. Ginoo ko nang sa nabalin kay tanga. Pero okay ra. Ginoo hugot pagkampo mo. Kaya mga naman din itong mga balatian. Sa panahon nga magkasakit-sakit, murag magsunod-sunod. Pura dum-dum laman. Sa nangaging buwan, hapit-hapit kumutuyig pohon. Gikas pag-opera na katupong time, masunod-sunod po nidad to. Jijin Gabriel, o ako. Daog tangbog pila kakuan asawang Gabriel. Ya. Cristel Ana pod. Karon Jomar. Untay lang katabang. Ampo ra. Salamat ka do Paul's brother. Yan na sila. Buyag bitaw. Tamong baby. Manamig painit, Upaw. baby. Upaw ag amang baby. Over yan naman buhok. Upaw ag nagda. Sidok naman lagi ron. Kalipag ko gusang Paul's brother. Marag si Ingrasyam day siguro na. Isang one.
channel. Wala pa, namugno nag-imo. Sunod mag-iring. Ano yung dali ah? Kada buntag na sila magsipainit. Basta naiinit. Kakang. Ano? Hmm? Uy. Nakaluan niya. Ay, patubatan ipangita. Buntag na niya rin, may swila may ganginahan o gingaron. Buntag niya nga bukong ligo, mantong amahan, nangita. Buntag na lagi siguro ng ito. Naligo pa siya ro. Dahil sa... Hindi nakaingan to. Nagani? Ano eh? Ayun, naputulala ka siguro. Pagkita, mangitag. Pwede na mga inagamalingan na dapat mo nita gabi eh. Kaya nang tabok sa talang Karon na gabi. siguro buntag din nakaw. Kaya may swila ng isang ginahan o gingaron. Pero basta na nga ibilin gani, alas 6 pa. Hindi, huwag na dahin doon. Isunod na siguro punizag na aba. Matag, amin ang gatos nila na. Bukas dulu sulatan tuh, agak tambitas. Pero Nada, sa... mais nagangkan ah. Nunin ko diangkan. Ha? Ano ba na yun? Ay, amore. Nana, may utitid. Si Kuwate guys. Ano sa si Kuwate o... Kuwate. Si Kuwate yung sampurado. Kuwate sampurado. Sini pa padang kuwate. Dadagot ko ng gamon. Uy. Tiktar mo kung may painit-painit.